Ang duha ka ero kay mitan-aw nako ang duha ka ero, ang brown nga ero. Kung katawa man ko, oy. Mutanaw nga to ang ero, mutanaw. Ang puti nga ero kay mulakaw na padulong ngadto. Ay, nahunong day, nahunong. Na nahunong. Puti nga manok, Martin. Puti ka ba sa niya? Puti ka ba sa niya? Panong ni Gawas. Pahanto. Ang sundan manok nga. Puti. Manok. Napula man ni manok. Napula. Tuktugap man ni. Tuktugap. Tuktug. Utak ang manok. Napula. Ay, manok nga po. Ay na, manok nga po. Tuktugap man ni. Tuktug. Tutak. Wala eh. Napay manok nga da. Osa, duha, tulo, upat, lima ka manok. Ay, 5 ka piso. Pwede na piso. No, 5 ka piso. Osa, duha, tulo, upat, 5 ka piso. Oy, na, ay, osa, duha, tulo, upat, lima, unom, daday, unom. Nagpuyo, nagpuyo. Nasa likod ang manok na puwa o manok na pula o nasa sulod ang unom ka itom nga manok mani, unom ka itom nga manok. Ang duha kay nasa ilaw, nasa ilaw, dai tulo, musabong at musabong kanang musabong na. Sa bulan ng dahon ng alaya, Dihay ng ataga, ay. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Manok na puti, maapin video yes. Dili mo ko sa man imong mga color. Wow. Iha ka ka plata imong kuha. Ang imong puti man nagkakaon. Ha? Namoy chapel ana. Oo. Hoy, nabuwang! Uy, nga ano kasi imo nabuwang? Namulutan ka na pare. Tsara no. Tuwa ko. Sabi na nga, lalo kami dito. Unlocking atomic bomb. Sa siya, nganong nagluib ka? Kinsa siyang gipanggah mong labaw pa kanato? Unsay anaa kaniya nga wala ato? Waman ako'y ako lang ginugyan kung tanan. Kinsa pa siya nganong nagluib ka? Pa kanako? Unsay ana kaniya nga wala ato? Wa man ako'y pagkulang gitugyan kung tanan. Ang brown nga ero lain kay nagpuyo.